Sus. Kaya palamutan yun, minano. Oh, siya. Uy, bakit? Abang ko, abang sila ko. Abang sila ko, abang ko. Yun. Gilingaw. Oh. Ara. Ah, kuha. Oh, dara. Ito dyan kayo hindi makita. No. Nah. Ang biya ko ba? Keduhap nih tagak eh. Ito guys kayak. Ya guys. Ah, dakwas kamot ng kuha eh. Ada guys, napay isa di sini. Ano sa guys? Guys. Pinuang guys. Kuha niyo na. Ano sa guys? Ayaw eh. Ayaw kasi lupa. Ditirahan din dyan. Ingon siya, ayaw kung napasailuan na. Hindi ang ditirahan. Kita yun doon. Hindi na kayo. Hindi pala guys. Nulis na. Kita ka na guys. Ito padulan kasi. Ayaw sa tigbasa. Ito yung basa naman lagi na. Napahak ang igo. Lami sa sudan. Kasiling pinirito. Na-scam ang George. Buang na. Na-scam ko na. Nawa ba? Silap. Silap sa sundan. Kasili lang malakas oh. May kasalo pang tanway. Horses. Kaya palamutan yun, minano. Sige. Ning pagkitek. Ano na sa ating likod na rin. Abang ko, abang sila ko.
Oh, sih. Uy, bakit? Ikot ka tayo. Kasmet, kasmet, di ba na lang? Kasmet, di ba na lang? Bulhin mo na. Ay, walibad ah. Post ni Facebook. Ang linaw. Berat.